Mga kapuso, nahibulong pud ba mo kung unsa ang kinabuhi sa usa ka pari nga gaatubang o makigbisog gayod sa mga daotang elemento o demonyo? Unsa ba ang ilahang ginahimo ug unsa kini kaseryoso nga hisgutanan? Kana ang atong sayron karong buntaga, kauban ni Reverend Father Roberto June Balsamo sa Santa Maria de la Candelaria Parish sa Taguluan, Misamis Oriental. Father June, mayong buntag ug dayon sa Atome GMA Regional TV. Kamusta? Yes, mayong buntag, kapuso, say, mayong buntag sa tanan nga nananaw karon sa Tibok Mindanao. Maayo-ayo ko o kaloy sa Ginoo, anaa sa mayong panglawas o mayong panghuna-una. Father June, gawas nga usa ka kapari, paunsa pud ba ka nahimong exorcist o pwede ba nimo ma-explain kanamo kung unsa ang exorcism? Gitudlo ko isip usa ka exorcist sa Archdiocese sa Cagayan de Oro sa atong mahal na obispo na niadto nga karon emeritus na Antonio Ledesma. Ang exorcism yung ikaduha ka pangutana mao kini ang sakramental sa simbahan nga imong gihinginlan ang daotang espiritu nga anaa sa tao o anaa niining kalibutana ang pag-abong sa mga demonyo. Say. Father John, unsa pud ang responsibilidad, tahas ug mga pagpangandam nga imuhang ginahimo isip usa ka ka-exorcist? Ang pari gitudto nga mahimong exorcist, ang dugang niya nga tahas, ako lang inon dugang tungod kay kinahanglan kami nga mangumpisal sa usa ka semana. Kung mahimo kada semana mangumpisal, bantayan ang among kinabuhi nga dili maulipon sa sala. Bantayan ang among hunahuna nga dili maglunang sa hugaw o ang among kinabuhi mismo kung paningkamutan nga mahilayo nga maulipon sa sala. Tungod sa rason na ikaw manggod ang mangabog sa demonyo. Lisod kaayo abugon nimo ang demonyo, moingon ka nga I command you unya iya dai kang ulipon. Father John, sigurado ko nga pangutana sab kini sa pipila. Tinuod ba gayod nga adunay demonyo ug unsa pod ang mga timailhan nato nga ang usa ka tawo gisaniba niini? Una-una ko ang unang pangutana ang tubag oo. Tinuod nga adunay demonyo. Ug ang pagkatinuod sa adunay demonyo, kung tinuod ikaw nga akong giistorya karon, o tinuod pud ko nga imong giistorya karon, mao usab ka na katinuod nga nagipalibutan kita og demonyo. Musugot kita sa madiligsay, ipalibutan kita sa demonyo. Itawag nato sila og myriads of demons surrounding us. Sa pagkatinuod say, ang tao kung adunay gift of vision, ana bang makita niya ang mga dili dapat makita, ilabi na sa mga balaan nga mga binuhat sa Ginoo nga balaan kaayo nga mga tao, ini ang makaingon sila nga kung makita pa lang nato ang kamatuoran karon, dili na nato makita ang adlaw tungod kay ang kawanangan kalibutan gilibutan na sampungan sa presensya sa mga demonyo. Evil spirits or demons exist more than we could think of. Ikaduha nimo nga pangutana, daghan ang mahimo natong tan-awon. Makita nato say nga ang pasyente, ang taong gisudlan gitawag na natong demonia. Ang demonia makamaong musulti sa mga lingwahe nga wa niya kun-i. Na ako'y pasyente nga kabalo kaayo maglinatin, grade 10, pero eksperto sa paglinatin without him prior studies about it. Lain usab nga noticeable nga timailhan kaayo ini ang intelligence nga dili dapat niya pero naa niya. Pang imposible kay nga na niya. One time I had my book, nasayon ko nga kato nga libro, akura ang naa adto sa tibuok Archdiocese kay bago patuntua gi-release sa among grupo sa mga exorcist, nagbasa ko sa gabi ni ana. Pagkasunod adlaw pagabuntag nag-interview ako sa estudyante believed to be possessed. And indeed, he was possessed. Unya, look what happened. Iyang gidiscuss kanako unsa ang akong gibasa kagabi. Sa latod nga pagka-istorya, nagmonitor siya kanako kagabi pala. Father John, pila na nasab ka mga kaso sa sanib ang imuhang narespondehan o tanan ba nga kaso imuhang nasulbad?
Kung akong totalon ang mga kaso sukad sa pagka-appoint nako, more or less 800 cases. And ang iyong pangutana, asa matila man ni ana ang nasaniban, para kanako less than 30 ang nasaniban. When we say nasaniban, mapila imong anak, imo gayong gi-communicate ang demonyo diha sa tao na isog kayo. Kung ang imong buti pa sa butsulbad nga gi-exorcise ang demonya, kunya nihawa ang demonyo, silang tanan ang naabog nato abugon kana sa simbahan. Daghang kang salamat Father June sa imuhang oras ug higayon nga gihatag sa atom with GMA Regional TV. Sigurado ko Father nga daghang nakatunan ang atong mga kapuso karong adlaw. Amping pirmi. Thank you very much. God bless. Kini ang At Home with GMA Regional TV.